Sa Day 15 sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, nagkainitan ang defense ug prosecution sa cross-examination kang Commission on Audit Auditor Sailin del Campo. Ani report. Una pa ang cross-examination atul sa Day 15 sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pipila kay gayon nga nagkainitan ang prosecution ug depensa. Gialmahan sa prosecution ang paggamit sa depensa sa kopya nila sa mga dokumento sa cross-examination. Lakip sab ang pagpunto ni Attorney Lorna Capunan sa misleading questions daw sa depensa sa mitestigong Commission on Audit Auditor Sailin del Campo. Apan sumala ni Attorney Christine Ferrer sa depensa, pwede kini. Giuhang sila ni Presiding Officer Senador Cheese Escudero. Sa pagsugod sa cross-examination, migawa sa pagpangutana sa depensa nga wala man nasita ang mga lahi daw nga pangalan sa mga acknowledgement receipt nga gisumite sa Office of the Vice President. Sa cross-examination kang COA Auditor del Campo, gihimug-atan sa depensa nga ubos sa joint circular, dili otomatikong nagapangayo og resibo ug pwede na ang acknowledgement receipts. Apan giklaro sa COA, nagapangayo sila og lahi nga pruweba alang sa ubang confidential nga galastuhon nga walay nahatag ang bise kundi AR lang. Gipunto sab sa depensa nga wala sa notice of disallowance sa COA sa OVP ang fictitious o mga lahi nga pangalan nga midawat sa Confi funds. Sumala sa depensa, nakalakip sa liquidation sa Protective Intelligence Operation Report nga gigamit ang parte sa Confi funds sa pagsiguro nga luwas ang bise sa pagtambong sa iyang mga aktibidad. Gikwestiyon ka na sa prosecution kay dunay kaugalingong security group ang bise nga ginasweldohan. Kinahanglan sab daw nga gi-coordinate kini sa law enforcement agencies nga wala daw gihimo sa bise. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.